Ayan! Ma-fall sa kanal o sa tao nga wa kag mahal? Ma-fall na lang sa kanal tingali. Kay hindi ko gusto ma-involve ang mga klase nga tao nga kanang imong gihisgutan ba? Sa kanal na lang, oy. Kay? Ang dili sakit. Nya dili day, kanal hugaw. Asag day lang, pwede mong maligo ikaw man. Ma-fall sa tao nga wa kag mahal. Kay og kanal magkahugaw. Hindi ka manimaho. Manimaho ka sa kanal. Ma-fall na lang sa kanal. Kaya ba ma-fall sa kanal kay pwede ra mahugasan, dali ra mayang sakit. Sa tao di ang sakit. Di mahal. Marag, it takes years na makuha ng kasakit. Someone!